Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Dios, gihigugma o gipahiuli mo ang katarong, daniha nganha kanimo ang kasing-kasing sa imong mga alagad, aron humanamo madawat ang kainit sa imong espiritu, malig-on kami diha sa pagtuo ug magkugi diha sa buhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tawo nga motalikod kanako, ug mosalig hinuon sa mga tawo ug sa kusog sa tawo. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat din wala laing tanom nga moturok. Ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tawo nga mosalig kanako. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, ug magsigi siyag pamunga. Kinsay makatukib sa kasing-kasing sa tawo, walay mulabaw niini kamalimbungon, ug labihan kini kadautan. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna, ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tawo. Gantihan ko ang tawo, sumala sa iyang binuhatan, ug sa iyang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo.
Bulahan ang tawo nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpadandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga naghatag sa iyang bunga sa tingbunga. Ang iyang dahon dili kayod malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahok nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Bulahan sila nga nagaamping sa pulong diha sa kasing-kasing nga manggihatagon ug naghatag og bunga pinaagi sa pagpadayon. Ang Ginoo manaa kaninyo Now sa kanin, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo. May usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro, kansang lawas na lukop sa mga nuka, ug pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kilira ni Abraham dito sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo dito sa Hades. Unya miyahat siya ug iyang nakita si Abraham dito sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluy iintawon ako. Ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato. Aron kadtong buot motabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Din ako may 5 kaigsuong lalaki. Padtua siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, atoa didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti.
Ang dato mitubag, apan amahan kana dili pa igo. Kung adunay mabanhaw og moadto kanila, mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises og sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Tayong buntag sa tanan. Ang Ebanghelyo nga atong gibasa karon naglarawan kanato sa tinuod nga kahimtang diha sa atong katilingban karon. Kana bang layo kaayo nga gintang sa kahimtang sa mga pobre o sa mga dato. Sagoy sala sa dato diha sa sambingay sa Ebanghelyo. Wala biya niya abuga ang pobre nga si Lazarus gikan sa iyang pultahan. Wala biya niya pagukod sa iyang mga iro. Wala biya po niya dapati o singgiti. Wala man niya pasakiti o sulti. Sa may sala sa dato. Ang sala niya, kanarag yung wala siya pagtagad. Wala rag yun magpakabana. Nakita niya siguro, nakita yun niya si Lazaro. Apan maurarapod og wala siya nakakita. Gibali wala rag yun niya si Lazaro nga gigutom diha sa pultahan sa iyang balay. Huwag yun siya mo offer ba o pagkaon. Wala magpakabana. Sa atong panahon karon pagkadaghan nga pareho, pagkadaghang dato nga pareho sa dato diha sa sambingay, naglangoy diha sa kadato. Matud pa ni Pope Francis, approximately 1/3 of all food produced is discarded. And whenever food is thrown out, it is as if it were stolen from the poor. Nawara. Kanang kunong ibana-bana kunong 1/3 sa mga pagkaon sa kalibutan, nausikan ra, ilabay ra. Nakabantay biya ko ini, dito ko sa States ba, sa balay mismo sa akong igsuon. Puno kaayo og mga pagkaon, ang freezer. Nya tungod kay dugay na kaayo, tila nakabulan diha sa freezer. Moabot ang panahon nga ipanglabay na lang. Kausik ba? Tinuod biya ni. Sa mga balay, usahay, dunot ra. Mga lata ra ang mga pagkaon, di ba? Mga lata ra usahay, mga pagkaon niya, kinahanglan na nga ilabay. Niya, mapuslan pa unta to sa uban kung gipaambit pa.
kana kunong mga butang lagi nga anaa nato nga wala na nato gamita, kanang mga butang nga naa nato nga naara sa cabinet, naara sa aparador, sulod sa dugayng panahon, nga wala gyud mapusli ba, wala tay gusto nga gamiton, dili na kuno na ato, iya na sa mga pobre. You see, kadaghanan sa atong mga katawhan nagpuyo sa kinabuhi nga maingon nato nga subhuman, kana bang ubos na sa tao, murag subhuman na, murag dili na angay sa usa ka tao, kahimtang ba nga di na angay unta sa tao ba, mura nagmananap, nagpuyo og subhuman nga kahimtang, samtang ana ay pipila nga nagpuyo, mao na ang gi-describe nila, nagpuyo og inhuman nga kinabuhi. Subhuman ang kahimtang sa uban tungod sa kalisod, mura mananap ang kahimtang. Unya ang uban nagpuyo sa lilabihan nga kadato. Unya inhuman kay walay pagpakabana sa kalisod nga kahimtang sa uban. Murag dili tawo pod ang kinaiya kay walay kaluoy, walay pagpakabana sa kalisod nga kahimtang sa uban. Kung ato ang obserbahan, matingala ta nga ang dato diha sa ebanghelyo karon walay ngalan, samtang ang pobre naay ngalan, Lazarus. So kwahi sa kahimtang nato karon, ang mga dato mao'y naay ngalan, ang mga dato mao'y naay tingog, ang mga dato naay larawan, ang mga pobre walay larawan. Makita man na nato ba sa kadalanan na ang mga picture o mga ngalan sa mga inila o mga gamhanan o mga dato, na ay mga proyekto, ibutang yun ang mga ngalan o mga picture sa mga inila. Magpabilin ba na balangta nga walay pagpakabana? Magpabilin na balang kita nga walay pagtagad, walay pagpakabana, walay concern sa panginahanglan sa uban. Kana kunong pagpakabana, kanang caring, wala rabya na magpasabot nga igo na nga mohatag-tag pagkaon, igo na nga mohatag-tag kwarta kanila. Ang pagpakabana nagpasabot pod og pagpakigsuod, pagpakiglambigit, pagpalambo og maayo nga relasyon ngadto kanila. Kana bang atong 2017 kung mahinumdo mo, kini bang mga tuig, siyam ka tuig, una pa ang kasaulugan sa 500 years sa Kristyanismo sa Pilipinas. Naagyod to'y tema kada tuig, di ba? Atong 2017,
Gigahin kadto nga Year of the Parish as Communion of Communities. Gi-encourage ang mga parokya dili lamang sa pag-contribute, pag-donate og amount para sa mga missionary activities sa simbahan. Apan dasig punta ni atong panahon na isip parokya sa paghimo og mga home visitations, home visits sa mga pobre nga pamilya sa parokya. Pagpaminaw sa istorya sa ilang kinabuhi, pagbati sa ilang gibati, o pagsabot sa ilahang sitwasyon. Nindot to kayo nga activities, na spending time with them. Kana bang pangumustahay lang, istorya, pagpaminaw lagi sa ilahang mga gibati, pagsabot sa sitwasyon, sa ilang kahimtang. Mga igsoon, dili nato kalimtan kining usa ka kamatuoran. Nindot kayong kamatuoran. Being with others is being with God. Being with others is being with God. Makiguban gani ta sa ilaha, usa ka pagpakiguban pod nato sa Ginoo. Kanabang magpangita ta sa Ginoo, asa ang Ginoo, you go and be with them, with these people, ug natuman na ang imong damgo nga makighiusa o makiguban sa Ginoo. Amen. Mga igsoon, ato karong ipadangat ngadto sa atong langit ng Amahan ang atong mga pangamuyo, ilabi na ang mga panginahanglan sa mga kabus, ug iauntang dunggon ang atong mga pangaliya, ug mosangpit kita kaniya diha sa pag-ingon. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o kaparian, nga sa kanunay maanaa kanila ang gugma o kayusahan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong nasod, nga mabatunan na ang matuod nga kalinaw o kalambuan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton, nga nataptan ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langit ng Amahan, sa imong gugma ug kaluoy, puna kami sa kapuno sa pag-alagad kanila nga naa sa kalisod o kawadon sa kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Madawat naman.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, pinaagi nining Santos nga misa, santusa ang among pagsimba, aron ang kwarisma nga among gibansay sa mga galamhan nga lawas nun. Musangpot unta dinhi kanamo sa mga bunga nga espirituhanon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Hangay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagkaon sa mga pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, kuha siya agpan, magpasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon.
Dawata kini ninyong tanan, ug Panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipanungdan ining santos nga misa karon. Apel na mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Dios nga bunga, ang bunga niining santos nga misa, magpabilin unta dinhi kanamo pinaagi sa among pamatasan, ug makagamot usab unta pinaagi sa among mga buhat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tanong ergon sacramento veneremur sernuit et anticum documentum novus idat retsuit prestet pedes supplementum sensum defectuit genitore genitoque lausit jubilatio salos honor verbos coque sede benedictio procedente abodoque comparsit laudatio. Amen. Amen. Oratio Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginhanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug hunahuna, kusog sa ilang taha sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naighuon nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila, ihatag ang dayon nga pahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya, ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o maluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan, aron kalisdanan karon o magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Ubos sa imong panalipod o santos nga inhan sa Dios. Nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinuno aluwasa kami sa mga katalagman, o mahimayaon og bulahan nga berhen. O mahal nga senyora, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, Iampo mo kami. pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalitli kami batok sa mga paglimbong o pasulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Diyos. Kami mapobsanong nag-ampo. O ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa gahom sa Diyos. Magtambog sa impyerno kang Satanas. Uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan. Og naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Panalipli kami. Guardian Angel's Prayer, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, dangyogon ang iyang santos nga ngalan. Daigon sa Jesu Kristo, matuod nga Dios, ug matuod nga tao. Daigon ang ngalan ni Jesus. Daigon ang iyang mahaluyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang bililhon o yamot nga dugo. Daigon sa Jesus, Dias Santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria Birhen ug inahan. Daigon ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ng Dios daya siyang mga anghel ug mga santos.